So karon guys, mag-adventure na pod mi dito sa Suba guys. Mangisda mi dito. Nara ako mga kauban no. Ano na po? Pag-abot naman sa Suba, ispatan ni Tasyo napabay mga isda dire natulog pa ba siguro mga isda kay sayo pa man kaayo. Oh yeah. Namingwit na pod sila okay para makakuha tag kilawnon ani tara sila. Taga-taga lang taga diyot basin makakuha taron. Turaw nakakuha na yun siya ano, dogong no. Dali ra kay ni makakuha siya, dali ra kay duulon og mga isda ba. Kasili din nga isda guys. Pwede na. Pag adto na mo sa ubos, nakakuha na po stasyo dire og kuan dangawan, may dangan dagko nga ulang. Okay na kayo, nanay panud-an. Dire koge po sila pamingwit dire lagi ano. Okay kayo. Nakakuha po ko dire isda nga unsa ni isdaan eh. Kadurog mas siguro ni. Okay gyapon kaayo. Oh yeah. Tarungag ko Tarungag ba? Jigger. Guys, mo na yung kuha na guys. Kasili. Surbol lang ko ana mo panud-an mo ani. Nugba, silidaw. Pagkahuman amo nang gihinloan para makaluto na may karon kay gutom na kayo wa pa may pamahaw. Gitara kayo nakakuha istasyo ano yung mga kasili ba gitaan. Okay kayo. Tora. Dagko kayo. Mo na ni guys, limpyo na din ready to luto na ni guys. Nakakuha po si dugong na gamay nga kasili sugbaunon ba. Nara si Dudong Kibe no nagbuhat sa init kay gitugnaw. Gitagod ng dugong diri ang mga putahe na to nga kasili ay sugdan na atong pagluto kay grabe nakagutom. Uban gitugnaw gigutom pagyod. Okay kayo. Sumbog si John Ray may tirada ris kayo. Gitak-ang na namo among linuto. So ano, pambato. Kada ginot gitu. Lagi tugnaw na sila o gigutom na among sakop dire. Awa pa may kaluto alas 10 ng dako. Oh yeah. Gituhog na naman kasili no nga sugbaunon. Mao ni sugbaunon nga kasili kaning gamay-gagmay. Lami gyapon kaayo ni. Graha nagsugba. Init pag init. Nilabay ang pila ka minuto niabot si Tasyo gimingaw na iyang bata-bata nga si Jigger no. Oh yeah. Tugnaw kay siya no. Tanaw na to atong giluto rin bukal naman siya murag hapit na nalata. Ato sining kuanandaan kay sureball atong luto ba. Ang mga putahe gapula bukal no. Wala pa kulang pa. Nakaplastada na yung bahaw sa Jollibee daw. Kaon na may kay gutom na kayo. Oh yeah. Sabaw ko. Mga ona ha, mga ona. Mga ona. Mga ona tagay. Sus lami ang kaon dire, gana makikaon dire. Lami kayo. Jigger kap jigger. Oh yeah. Kaon pag dire dagko ang kaon tawhan ay ulom kay birada lah. Grabe kamumhumumho na okay perti ng gutom lakadeha grabe ko kaon tahanay grabe mo kaon tahanan pikas kamot ani napuno sa hiwa 5 ka hiwa ikom-kom ani ba klaro kayo grabe ko kaon tahana hungit ni pagayo ba lakadiha oh yeah
Pag humagkao naman no, mag night swimming daw sila sa udto. Udto naman deron. Turaw tinawin tubig dayo. Ayos siya kayo mululan dere ay okay ba? Dito ger, lang top dong ger. Videohan di ka. Enjoy kayo lang pag langoy din kay bugnaw yung tubig batin okay blow pang tubig din oh. Pagkahuman mauli na may kay udto na kayo. Alas 12 na sa udto. Mauli na may kay kuan nya bisig maulan ba. Abtan nya may baha dire. Ni finishing pag ligo silang kuan dire oh, giyan dire oh. Lingaw gyapon kayo sila. Abot na may dire sa falls no. Patungas pod may dire sa kuan agiana na mo dire sa kuan babaw. Dali may kay medyo gutom na pod murag nahilis man sa mga pag-hike ani. Mao na agiana na mo lisod kayo kining dangog pa kaayo tungason kayo. Ala kamang dong. Kamang gyud. Naabot na may dire sa kuano patag na may. Medyo luya pa gyud pahulay sa makadiyot dire kay murag kapoy kay singot pa gyud. Padaw may uli guys. Wala daw sila na luya kay kuan daw perte man daw luya ha. Oh yeah.